Pinagis pag-abag sa usa ka iro. Naugat ang patayng lawas sa gituong iya sa usa ka bata samtang usa ka santos nga misa ang ipahigayon sa dapit ni Debuan karong Sabado uban sa mga pamilya sa mga na-missing pa. Si Luan Mirondina adunay live update. May sukad niadtong Domingo hangtod kagahapon sa hapon wala na mga patayng lawas nga naugat gikan sa unom ka mga sektor gikan dinhi sa Ground Zero. Hangtod nga kagabii usa ka patayng lawas ang naugat pinaagi sa abag sa mga iro. Usa ka aspin kon asong Pinoy ang migiya sa mga uniform personnel aron maugat ang patayng lawas nga gituoang iya sa usa ka bata. Mato ni PO1 Gary Iseliore, samtang nag-secure sila sa Sector A, ilang nabantayan ang usa ka asong Pinoy nga daw nagpabalik-balik sa dapit ug may buot ipasunod kanila. Kay ang iro man gud magsige man gud kanang balik-balik namo nya. Motubang ang iro then muhatag sa murang naghatag lag signos ba nga ang tao nagid sa babaw. Mga sakop sa Special Rescue Unit sa BFP kinsa moy na destino sa retrieval operation sa dapit ang miabag nila ni PO1 Iseliore sa pag-ugat sa patayng lawas. Laisad kay sige magbalik-balik sa kanang musaka nya daghang nga grupo didto na mailahan man kay mura magmukubkub ilang kay kayo ng yuta ba. Nya napagka kuanadto murag nay kahoy sa pagto kamot na siguro tong gipahit-pahit. Ang iro na bit-bit nga body parts. So gi-report niya dayon sa amo ang command post sa fire para ma-verify. So pag-verify positive jud na tao jud siya. Sa Sector A, padayong gipangita ang patayng lawas sa 4 anyos nga si Beatriz Hope Chavez, Greg Vince Abanda, 13 anyos, ug Francisco Yapak, 68 anyos. Karong adlaw, ang ika-14 ka adlaw sukad mahitabo ang dakong landslide sa Tinaan Naga. Sa pagkakaron, 4 na lang ang gikatahong missing ug nag-anam-anam na nga mipauli ang ubang mga responders. Kining mga sakop sa Special Rescue Unit sa BFP-6 o BFP-10 na namilit na ganihang buntag. Gitataw hinuon sa BFP-7 Regional Director nga aduna pay nahabiling 200 ka mga sakop sa Special Rescue Unit sa Region 7 nga mopadayon sa search and retrieval. Medyo nag-lie down na rin yung operation natin ngayon. Meron pa naman tayo may iwanan dito ng mga kulang-kulang 200 na personnel pa rin ng BFP-7. Samtang gipahibaw usab ni Naga City Mayor Christine Vanessa Chong nga inay karong adlaw i-terminate ang search and retrieval, gilugwayan nila kini og pipila ka adlaw subay sa hangyo sa mga biktima sa mga missing. Gilugwayan usab nila ang adlaw sa paghaya sa mga unidentified nga mga body parts. Right now ato lang gyud silang gi-providean og cadavers each if you notice, no? And then gi-providean sa gyud natog nicho per body part, per full body nga wa pa ma-identify sa NBI. Sa pikas bahin, gipasabot usab ni Dr. Rene Cam, pangu sa NBI DVI team, nga sukwahi sa pagproseso nila sa mga patayng lawas sa biktima sa nalunod nga barkong MV Princess of the Stars, diin ang Interpol ang mida sa operasyon og DNA result ang bugtong gisaligan sa identification o pag-ila sa patayng lawas. Apan sa mga biktima sa landslide, gihangop nila ang pag-abag sa pamilya sa pag-ila sa mga patayng lawas. Ang nakanindot na to because they shouldered the expenses sa DNA. So ang DNA was done in Sarajevo. So walay gasto ato ang government. Pero we followed strictly the protocol of the Interpol. Ang Naga City Council miduso og resolusyon aron makapagawas og 500,000 pesos alang sa DNA exam. Bob, karong Sabado, usa ka santos nga misa ang ipahigayon dinhi sa Ground Zero uban sa mga pamilya sa biktima sa landslide alang sa kapahuwayan sa mga kalag sa mga nakala sa maong trahedya, ilabi na katong mga kalag sa mga missing. Samtang niana usang adlaw gikatakdang ilubong na ang katong mga unidentified nga mga patayng lawas ug mga body parts. Sa pagkakaron, Bob, dinhi sa atong nahimutangan padayon ang kining mga backhoe sa pag-clearing na mga dump trucks diri. Way puas ang clearing operation dinhi hangtod nga ma-clear na gyud kining dapita ug maandam na sa mosunod nga mga adlaw. So far, Bob, mao na ang latest nga atong nahipos
gikan dinhi sa Ground Zero sa Dakbayan sa Naga. Bob? May understand nga murag na roving nimo ang mao mga areas unsa na magyud ghost community na gyud ang mao mga areas labi pa tong naa within the 1 kilometer danger zone. Namakwit na ba gyud ang mga tao may? Yes, Bob. Gani karon no, medyo mingaw-mingaw na ang kini na lang mga uniform personnel ang nagpabilin dinhi kini mga nag-operate sa backhoe. Wala na gyud mga tao kini nga mga balay diri nga pabilin pang nagbarog duol sa dapit na hitabuan. Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.